Arlie Brother, salamat kayong suporta kanyang tanan. Thank you, thank you. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Arlie Brother. Mga babae lalaki nga nag-edad pagka-14, may nag-edad o 15 hangtod sa 17. Sige nagpanguyap bisag mga inosente. High school pa sila, mga bata pa nga estudyante. Wala ra bahibaw sa mami o daddy. Ilang mga anak mo absent di ay sa klase. Si Inday nag-date sa uyab niyang lalaki, dito sa mga mall o sa sinihan ng ilang klase. Mga babae lalaki karon, bisan og mga bata pa sila. Ang uban pagkabadlungon, pirmi nang naglakwat siya. Sundugon ang makita sa sini, sa hubo-hubo nga pelikula. Pasos nga mga magasin, gustong mo basa. Mga babae lalaki, pag-abot sa Valentine's Day, gusto nang mo tilaw sa lami nga putahe. Kung dili ka pugong, si babae si lalaki, dunay mabuntisan, may gipaangkan nga wa pakasli. Mga babae lalaki karon, bisan og mga bata pa sila. Ang uban pagkabadlungon, pirmi nang naglakwat sa. Sundugon ang makita sa sini, sa hubo-hubo nga pelikula. Bastos nga mga magasin, gustong mo basa. Mga babae lalaki, pag-abot sa Valentine's Day, gusto nang mo tilaw sa lami nga putahe. Kay dili ko pugong, si babae si lalaki, dunay mabuntisan, may gipaangkan nga wa pakasli. Pastilan Inday, ang pingi ang imong pagkababaye. Ayaw papili, kay ikaw ra gyud ang maalkanse. Oli.